Maing hapon mga kabaro no. Mga kabaro no, adlaw Lunes karon mga kabaro pizza this size. As 4 sa hapon mga kabaro no, karon lakaw mi ni Mrs. Mga tumi o abi nagpalit mi si hangkuan sa napkin. I-vlog pag gitna. Okay ba main? Yes. Kuya gana mga kabaro no. Og let's go. Luluboy. Mo nga bil mga kabaro. Oy, kuya sa 9. Si K9. Ay, sa. Plaster sa nato ang kamera. O sa 9, i-plaster sa nato ang kamera 9. Dili lang kay 9. Ay. Da. Si Mrs. mga kabaro, diri siya kakuha og kuan mga kabaro no kanang gitawag nga napkin. Suko gina sa kuha ba. Diri siya. Volume mga kabaro no, yang ginakuha. So, sa karon kamerang kinay no. Ako sa ni pa-ihi onis kinay. Samo kayo. Ops, puyo sa kinay. Oh, kita gid siguro no. Ayun. Amo din na main. Pila po nang isa kay anak main? Kung kuan ka, kanang officially member ka, 1.4 na lang siya. 1.4 pero iyang original price kung dili member 2. 2K? Pila ka book? Napulo. Ano siyam? Siyam. Pang night o pang daily. So, kuan. Unsa man ning lahi nga color? Yung blue, unsa man ning kara? Kuan lang man na. Kini pang night, kini pang daily. Ay, Kanang pang- ubos? Kuan Kanang green? anti-liner. Ha? Anti-liner. Diri gahapon, piyesta diri gahapon mga kabaro no. Kay kini diri sa Lansuna nga simbahan, Santo Niño man ni. Senior Santo Niño, Viva Pit Senior. Nya pista pod gahapon sa ug sa Cebu. Ano yung kabaro oh. Ang laaganan diri mahapon sa mua. Mo ni gitawag nga smile. Kabaro daghang nga dula. Dito banda na mag-basketball. O diri may mag-booking og sugod ni Kinhaim. Padung dito sa padung dito may no. So, ngayon mo drive motor mine. Sige lipong ka. Sige. Wala up. So, tambay na lang. Tambay lang ka diri ah. Oh, sige. Sakyan na. Mag-booking sa Kinay mga kabaro no. Si Mrs. Ready lang ka? Yan 9 Usman. Ready na ka 9? Oy. Oy sa mga kabaro no. Nuha na butang lag mga kabaro no. Ato ang kuan farm. Bantay man, sige na man kasi mo gawas. Mo tanglag. Hindi na panghapag lang yung tanglag dali ah. Okay. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo. Nga sa baga. Ang tagian ni diri ito no ligag litson na kabaro na. Ay ibaligyan na po sa litson niya ingon sa kuha. Boss pagkuha lang kung ikuha na nimo sa gulay pagkuha lang.
Nga siya sa kuha. Migo na itong bus. Si Kuya Bus. Sa karon. Panlami kayo mong sabaw no. Kinahanglan please kung tanglad. Please kung tanglad. Please kung kamunggay. Ano ko raw? Tama ni. Sa karon sa kamunggay ito no. Mrs. Uy. Buragi ka dito palit ugan. O yung ipalit main. Mga baro no. Mga kuha na patag kamunggay. Lingi sa wala. Lingi sa tuo. Dari ang kamunggay dari mga baro. Basta di lang ni mo hudton. Mga ayo lang yung kaganang kanang gitawag nga panggulay lang good. Dili po ni mo ibaligya. Kanang panggulay lang gid ba? Now, tagko kay palak. 5 lang ka palak mga kabaro no. Oh. Good na kayo. Ba? Oh. Good na ni Mrs. Ah, si Mrs. Oh. Okay. Baka? Tagkila mo tambaka te? 310 300 tagay daw kong bidya tayog pa rin ba eh sagat to ano na yun long ang mga batang gagman loy hindi sa nga motor utang main kuy mayong hapon kuy din yung motor kay burag ay ko kaya dili na ako gibili ng motor mga baro no kay kuan hining libaong dito sa muang area. Mga baro daghang salamat sa pagkuyog karong gabi karong adlaw mga baro no. Og see you next vlog. Power.